ang nasod kun atong lantawon, nawad-an nagarbo o di na nindot tan-awon. Purot na ang dagkong kahoy sa atong kalasangan, ug nangaupaw na atong kabukiran. Niadto ang kabukiran kanindot sudungon, daghang kahoy ang kalasangan, natural ang katahong. Karon nangahawan og nangaugan na intaon, nangaagnas ng yuta ngadto sa baybayon. Wa na'y dagkong kahoy kining atong kapuputan, gihurot nagbaligya sa daw natong kababayan. Tanang mga bahandi ning atong kayutaan, gipang ismagol na sa hakog nga dayuhan. Magunsa na karon kining atong kabataan, wa na'y bahandi ning yuta nga ilang hiabtan. Bisan gani bulawan di nila tingtilawan, ang mabatik nila sugilanon na lang. Karon aton nang makita nangaagnas na ang mga yuta, kabukiran kinabaha, wa na'y kahoy nga musangga, wa na'y tao'y kaugmaon, kining atong mga batanon, pulos kahigwaos na lang sa kawadon. Karon aton nang makita nangaagnas na ang mga yuta, kabukiran ginabaha, wa na'y kahoy nga musangga, wa na'y tao'y kaugmaon, ing atong mga batanon, pulos kahigwaon